Pasimulan. Ayaw kalipat sa damuti ng kasulugan karong gabi muna. Sa kinauligan ni yan kaayo sa lawan ng kinabuhi. Usa ka katilipan na nagpatikong aron pasulod ang bagong mga isakpan. Bagong mga anak, mga tao hindi iibanan. Ipahimusok sila bilang sa sabakan, gumawa ang kuligan sa dunya. Ang kinabuhi, mabanaw bilang sa tubig. Pasundot ang tanang bagong isakpan, ngadto sa katilipan, pinaagi sa pagkakon o pag-ambit sa pagkakulanon, niya iya sa mga katilipan. Kinahanglan ang bagong mga sakop, mamahimong kabahin ni ining maghatag o kinabuhi ng mga sugilanon. Kinahanglan atong isaysay ang mga malisod nga higayon nga maoy nakahimo kanatong usa ka katawhan. Sa pag-asoy sa mga sugilanon, kinahanglan adunay kahayag. Kinahanglan magasiga ang kalayo ug ang mga kandila pagdagkutan aron ang mga magbabasa, ang mga mag-aawit, ang mga manunuyog ug ang mga magsasayaw nga mao kita makapuyo pag-usab niining mga sugilanon. Sa katapusan, kinahanglan kining mga bag-ong mga sakop muambit sa pagkaon sa katilingban. Ang katilingbanong kinabuhi sa tao nagsugod diha sa aktibong pag-ambit sa pagkaon. Ang nag-ambit sa pagkaon, nag-ambit usab sa kinabuhi. Sila nga muambit sa kinabuhi niining maong katilingban, kinahanglan mukaon sa atong lamisa. Nan aduna na kitay suga, mga balasahon, tubig o kalanon. Mas tinuod kon atong ingnon, aduna kitay iwag, pag-asoy sa mga sugilanon, pagligo o pagkaon. Giumol kita pinaagi sa unsay atong gibuhat, labaw pa kaysa mga butang nga atong gigamit sa pagpamuhat ni ining malisod apan mahinungdanong mga buhat. Taliwala sa kangitngit, nagtukaw kita hangtod nga ang kahayag ni Kristo mo banag-banag. Sa atong pagtukaw, nagbuligay o nagdasigay kita sa usag-usa, pinaagi sa mga sugilanon, sa katingalahang mga saad sa Dios, ug sa iyang mga buhat nga milabaw pagayod sa maong mga saad. Bag-ong mga tao diha sa kahingangha sa Dios nung gahom. Gidala nato ang bag-ong mga sakop latas sa katubigan nga maoy nagluwas. Unya kitang tanan nagkatigom aron pag-ambit ni anang nakapahimo kanatong kita, ang lawas ni Kristo. Sa atong pagpamauli, usa ka bag-ong banag-banag nagdanag sa kalibutan. Pamalandong kini, imo bang gihatagag bili ang imong pagkabinunyagan?
Mga hinigugma ko diha ni Kristo. Nining santos nga gabi, kanusa ang Ginoong Hesu Kristo milabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan nagdapit sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan sa pagtigom aron pagtukaw ug pagampo. Mao kini ang Pasko kon paglabay sa Ginoo. Kon pasidungga nato ang handumanan sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, pinaagi sa pagpamati sa iyang mga pulong ug pagsaulog sa iyang mga misteryo. Makalaom kita nga makaambit sa iyang pagdaog batok sa kamatayon ug magbalik kini uban kaniya diha sa Dios hangtod sa kahangturan. Magampo kita. O gamhanan nga mahan, nakaambit kami sa kahayag sa imong himaya pinaagi sa iyang anak, ang kahayag sa kalibutan. Santusa kining bag-ong kayo, o padilaaba kami sa bag-ong paglaom. Limpyuhi ang among mga kasing-kasing pinaagi nining pagsaulog sa Pasko, o dada kami unya nganha sa pangilin sa iyang kahayag nga walay pagkapalo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Si Kristo gahapon ug karon. Ang sinugdan ug ang katapusan. Ang Alpha ug ang Omega. Iya ang kagahapon ug ang mga katuigan. Kaniya ang himaya ug gahom, hangtod sa kahangturan. Amen. Pinaagi sa iyang santos nga samad, nga karon mahimayaon na. Magbantay ug magamping kanato si Kristo atong Ginoo. Amen.
Asa mo tayo mong kandilain ka? Si Kristo ang kahayag. Salamat sa Diyos. Si Kristo ang kahayag. Salamat sa Diyos. Si Kristo ang kahayag. Salamat sa Diyos. Ang ginumanaa ninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Angay ug matarong ang pagdaig sa dili makita nga Dios, atong amahan nga makagagahom sa tanan,
ug sa iyang bugtong anak si Jesucristo atong Ginoo, sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinaagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo tunhay ngadto sa Amahan, sa utang ni Adan mibadbad, ug sa buling sa unang sala pinaagi sa bililhong dugo mihugas. Kini mao ang piyesta sa Pasko, kanus-a giihaw si Kristo ang matuod nga kordero, pinaagi sa iyang dugo ang mga gamhanan sa tanan nga mga magtutuo na himong balaan. Mao kini ang gabi kanus-a giluwas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak sa Israel. Gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon, ug latas sa dagat gidala mo sila nga wala mabasa. Mao kini ang gabi kanus-a ang lindog sa kalayo, milaglag sa kangitngit sa sala. Mao kini ang gabi kanus-a ang Kristiyano sa tibuok kalibutan, hinugasan sa sala ug tinubos sa tanang kahugawan, nahiuli ngadto sa grasya ug mitubo nga hiniusa ngadto sa kasantos. Mao kini ang gabi kanus-a gilugti ni Kristo ang mga talikala sa kamatayon ug nabanhaw siya nga madaugon. Unsa man unta ang kaayo sa kinabuhi alang kanato kun wala pa moabot si Kristo nga atong manunubos. Katingalahang panumbaling sa imong kaluoy alang kanamo, o dili masukod ang pagpangga sa imong gugma aron matubos mo ang ulipon, gitugyan mo ang imong bugtong anak, o palaran nga kalapasan o gikinahanglan nga sala ni Adan nga nakaangkon alang kanamo sa ingon kadako nga manunubos. Ang gahom ni ining balaang gabii nagwagtang sa mga sala, naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli, nagdalag kalipay ngadto sa mga mapaubsanon, nagkuha sa dumot, nagdala sa dakong kadait, ug nagpaubos sa among garbo. Tinuod ang balaang gabi kanus-a ang yuta, gitiunay sa langit, ug ang tao giuli ngadto sa Dios. Ubusa, langit nung Amahan, taliwala sa kasadya nining gabhiuna, dawata ang among sakripisyo sa kagabhion, ang among sakripisyo sa pagdaig, dawata kini seryo sa Pasko, usa kasiga nga nabahin apan dili mapalong, usa ka lindog sa kalayo nga nagdilaab aron pagpasidungog sa Dios. Nagahangyo kami nga itipon kini sa mga kahayag sa langit, ug nga magsiga nga madasigon nga walay hunong, aron mahanaw ang kangitngit ni ining kagabhion, nga ang kabugason nga dili gayud masalop, makakaplag unta sa iyang mga kahuyang gayud magdilaab. Si Kristo mao kanang kabugason nga mibalik gikan sa minatay ug mibanhaw sa iyang malinawong kahayag nganhi sa tanang mga tao. Siya ang imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga hinigugma ko diha ni Kristo, gisugdan na nato ang solemne nga pagtukaw. Karon maminaw kita pag-ayo sa pulong sa Dios. Hinumduman nato giunsa niya pagtubos ang katawhan sa Israel, ug nga sa pag-abot sa panahon nga iyang gibutan, iyang gipadala ang iyang kaugalingong anak
aron mahimong atong manunubos. Pinaagi niini pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, hingpiton unta sa Dios ang buhat sa pagluwas nga iya nang gisugdan dinhi kanato. Palihog manggingkod. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Sa pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan walay hitsura ug walay sulod. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, mutungha ang kahayag, og mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita, o gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niyag adlaw ang kahayag, og ang kangitngit ginganlan niyag gabii. Milabay ang kagabhion, og miabot ang kabuntagon, og maukadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka ali nga magulang sa katubigan aron mabahin kini sa duha, og nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang ali, gilain sa Dios ang tubig ngadto sa ibabaw, diin gikan sa tubig dinhi sa ubos, og nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang ali. Milabay na usab ang kagabhion, og miabot ang kabuntagon, og maukadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit, aron mutungha ang yutang mamala, og nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mamala, og ang tubig nga natigom ginganlan niya dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, og nalipay siya. Unya miingon siya, muturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanong, kadtong may binhi o kadtong mga kahoy nga mamunga, og nahimo kini. Busa, mitirok sa yuta ang tandang matang sa tanong. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, og nalipay siya. Milabay na usab ang kagabhion, og miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit, nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii, ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig, ug sa hinungdanong mga panahon. Mudan-ag kini sila sa kalangitan, aron paglamdag sa kalibutan, ug nahimo kini. Busa, gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga maoy maglandag sa panahon sa adlaw, ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa langit, aron mudan-ag sa kalibutan, ug maglamdag sa adlaw ug sa gabii, ug maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaupat nga adlaw.
Miingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan, ug nahimo kini. Busa, gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan, ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya, gipanalanginan sila sa Dios. Ang Dios miingon, sanay kamo ug lukpan ninyo ang kadagatan, ang mga langgam mudaghan usab, ug milabay ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap, mga kahayupan, ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap, ug nahimo kini. Busa, gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Og miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa, gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babayi, sama sa iyang dagway, o gipanalanginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kamog daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda, ug sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi, ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap, ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon, ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat, ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta, ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat, ug mipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang nawong sa kalibutan. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa kalibutan. Daiga ang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios. Dako gayud ikaw, gisuluban ikaw sa kahalangdon og himaya. Gibistihan diha sa kahayag, ingon og usa ka kapa. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa kalibutan. Imong gilig-on ang yuta diha sa iyang baruganan, aron dili matarok sa kahangturan. Sa kalawran ingon og usa ka sapot imo kini nga gitabunan. Lapaw sa kabukiran miabot ang tubig. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa kalibutan. Imong gipabulog ang mga tubod ngadto sa katubigan, ang hangin diha sa kabukiran. Gawas kanila ang mga langgam nagpuyo sa kalangitan. Gikan sa kasangahan, nagsibya sila sa ilang mga awit. Ginoo, ipadala ang imong espiritu
ug baguha ang naong sa kalibutan. Imong gitubigan ang mga bukid, gikan sa imong puloy-anan, napuno ang yuta sa bunga sa imong mga buhat. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug baguha ang naong sa kalibutan. Imong gipatubo ang balili alang sa kabakahan, ang mga tanom alang sa kagawian sa mga tao, diin mahimo ang pan gikan sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug baguha ang nawong sa kalibutan. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, diha sa kinaadman imo silang gibuhat nga tanan. Ang yuta puno sa imong mga binuhat, daiga ang Ginoo, kalagko. Alleluia. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug baguha ang nawong sa kalibutan. Magampo kita, O Dios sa mong amahan, sa tanan nga nagatuo kanimo, imong gisaaran si Abraham, nga mahimo siyang amahan sa tanang mga nasod, o pinaagi sa pagpakamatay o pagkabanhaw ni Kristo, imong gituman kadtong sa ara, sa tanan dapit sa tibuok kalibutan, imong gipasanay ang imong katawhan nga pinili. Musanungon ta kami sa imong pagtawag, pinaagi sa mahinangpong pagdawat, sa imong pagdapit kanamo ngadto sa kinabuhi sa grasya. Kiniamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Eksodo. Ang Ginoo miingon ngadto kang Moises, nganong nagpakitabang ka man kanako? Sultihi ang mga Israelita, papadayon na sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod, ug ipataas ang imong kamot, ibabaw sa dagat, aron mabahin kini, ug ang mga Israelita makalakaw sa malangay yuta. Patig-ahon ko ang mga Ehiptohanon, aron bukdon nila ang mga Israelita. Ug sa ingon, kapasindunggan ako sa akong kadagkuan batok sa hari sa Ehipto, ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, mahibaw-an sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Unya, ang anghel sa Dios nga naguna sa kasundaluhan sa Israel, mibalhin sa likod, ug ang panganod nga daw haligi, mabalhin usab ngadto sa luyon nila, ug nagpahimutang tunga-tunga sa kasundaluhan ang mga Ehiptohanon ug sa mga Israelita. Busa dito ang panganod ug ang kangitngit, milabay ang kagabhion ug ang kasundaluhan sa Israel ug sa Ehipto, wala magkaduol sa tibuok gabii. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot, ibabaw sa dagat, pinaagi sa kusog nga timog nga mihuro sa tibuok gabii. Nabahin ang tubig og nauga ang taliwala niini, og miagi niini ang mga Israelita. Sa isig kakilid nila, nahimong daw duha ka paril ang tubig. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon, subay sa ilang giagian sa dagat. Sa wala pa moabot ang kaadlawon,
gikan sila sa kalayo o sa panganod, ang Ginoo midungaw sa mga kasundaluhang Ehiptohanon o gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahi, busa naglisod sila pagpadagan, og miingon ang mga Ehiptohanon, musibog kita kay ang Ginoo nakig-away kanato dapig kanila. Ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat, og mutikyop ang tubig, og matabunan ang mga Ehiptohanon. Busa, giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat, og pagkabuntag nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas, apan nasugat hinuon nila ang tubig. Mibalik ang tubig og natabunan ang mga karwahi, ang mga tigmaniho niini og ang tanang kasundaluhan sa hari nga migukod kanila hangtod sa dagat. Wala gayoy usa nga nahibilin, apan milatas ang mga Israelita agi sa mamalang yuta taliwala sa dagat, og sa isig kakilid nila nahimong daw 2 kaparil ang tubig. Niadtong adlawa, giluwas sa Ginoo ang katawan sa Israel, og nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuyod sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon, og nangahadlok sila sa Ginoo og sa iyang sulugoon nga si Moises. Unya si Moises og ang mga Israelita nag-awit pahinungod sa Ginoo. Miingon sila, awitan ko ang Ginoo, kay dako ang iyang kadaugan. Gipanlimbuad niya ang dagat ug ang mga kabayo, ug ang nagkabayo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan ko ang Ginoo, kay mahimayaon siya diha sa kadaugan. Kabayo o karwahi iyang gitambog ngadto sa dagat. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya ang akong manunubos. Siya ang akong Dios, daygon ko siya, ang Dios sa akong amahan, ako siyang bayawon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Ang Ginoo usa ka manggubat, Ginoo ang iyang ngalan. Ang mga karwahi o kasundaluhan ni Paraon iyang gilubong sa dagat. Ang mga kadagkuan sa iyang mga punuan nalumos didto sa dagat nga pula. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Gitabunan sila sa mga tubig sa baha. Natundag sila ngadto sa kahiladman, ingon ug usa ka bato. Ang imong tuong kamot o Ginoo, bantugan diha sa haom, ang imong tuong kamot o Ginoo, makabungkag sa kaaway. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Gipasulod nimo ang katawhan nga imong gitubos, o gitanom nimo sila diha sa bukid sa imong kabilin. Ang dapit diin gihimo mo ang imong lingkuranan o Ginoo. Ang santuaryo o Ginoo nga gitukod sa imong mga kamot. Maghari ang Ginoo sa kahangturan. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon.
Magampo kita. Amahan namo, hangtod karon ng mga adlaw, makita pa namo ang mga katingalahan nga imong gihimo kanhi. Kaniadto imong gitubos ang usa ka nasod gikan sa pagkaulipon, o karon kita niyaga nimo ang maong kaluwasan ngadto sa tanan pinaagi sa pagbunyag. Ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan makapahimulos unta sa mga pribilehiyo nga imong gisaad sa mga anak ni Abraham, ang lungsod sa Dios ug mahimong takos sa kabahin sa Israel. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamo bino o gatas nga walay bayad. Nganong gastuon maninyo ang inyong kwarta, ni anang dili makaon, og nganong maghago man kamo, ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako, og makakaon kamo og maayong pagkaon, og magtagbaw kamo. Pamati kamo og duol kanako, aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kaninyo, og panalanginan ko kamo sumala sa akong gisaad kang David. Gihimo ko siyang saksi ngadto sa katawhan, usa ka pangulo og magtutudlo nila. Tawgon ninyo ang mga nasod nga wala ninyo hiilhi, og magdagan sila nganha kaninyo. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, ang balaang Dios sa Israel. Maoy maghimo niini, og pasindunggan ko kamo. Pangitaan ninyo ang Ginoo, samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya, samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang sala, og ipasalikway sa mga makasasala ang ilang dautang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo, aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios, kay siya andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna, ni ang akong mga laraw, sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Yes. Salmo responsorio. Magkaos kamo nga malipayon gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Magkaos kamo nga malipayon gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Sa tinuoray ang Dios mao ang akong manluluwas. Masaligon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya mao kani ang akong manluluwas. Magkaos kamo nga malipayon gikan sa tubod sa kaluwasan. Magkaos kamo nga malipayon gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Pagpasalamat kamo diha sa Ginoo, isangyaw ang iyang ngalan, taliwala sa kanasuran. Ipahibalo ang iyang mga binuhatan, isangyaw unsa kahalangdon ang iyang ngalan. Magkaos kamo nga malipayon gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Daiga ang Ginoo tungod sa iyang mahimayaong mga buhat,
ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit kamo mga malipayon o siyudad sa Siyon, kay halangdon diha sa inyong taliwala ang santo sa Israel. Magkaus kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Magampo kita. Makagagahom og kanunayng buhi nga Dios, bugtong kalauman sa kalibutan, pinaagi sa pagwali sa mga propeta, imong gisangyaw ang mga misteryo, nga gisaulog karong gabhiuna. Tabangi kami aron mahimong matinud-anon nimong katawhan, kay diha lamang sa imong lamdag makatubo kami diha sa kaayo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios among Ginoo, imong gibanwagan kaming kining gabhiuna
sa kasanag ni Kristo nga nabanhaw, dasiga ang Espiritu sa pagkasinagop dinhi sa imong simbahan, aron tapos mabag-o sa lawas ug sa kalag, magalagad kami kanimo sa tibok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Hesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya og niambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan. Kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kay ko nahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kun banhawon na kita ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan og makasasala nga kinaiya gilansang na uban ni Kristo aron maglaglag kini og dili na kita maulipon sa sala. Kay wala nay gahom ang sala ni adtong patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw og dili na gayud siya mamatay pag-usab. Og ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala, sa makausa alang sa tanan, og nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios. Hiniusa kang Kristo Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pasalamati ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Dili ako mamatay kun dili mabuhi, og isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini atubangan sa atong mga mata. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo.
maanaw sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Tapos sa adlaw sa igpapahulay, pagbanag-banag na sa buntag sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit dihay kusog nga linog. Ang usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang bisti. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihan kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya ang anghel miingon sa mga babay, ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayud sa iyang giingon. Umari kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan, ug unya adto adayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya. Ug karon nag-una siya kaninyo ngadto sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya didto. Hinumdumi nga ako giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay ug nga nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Ug sa kalit misugat si Hesus kanila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol siya kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Hesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, adtua ang akong mga igsuon ug paadtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong gabi kaninyong tanan. Maayong gabi usab sa mga nagsunod ug nagpaminawan ug nagtan-aw niini sa Facebook Live. Niaging simana, no? Daghan kaayo ang mga nanghitabo, no? Atong pamalandungan ang matag yugto sa kinabuhi ni Hesus. Gikan sa iyang pagsulod sa Jerusalem, ngadto sa iyang pagpangaon uban sa mga tinun-an, ngadto sa iyang pagampo sa garden sa Getsemani, ngadto sa pagtugyan o pagpalansang niya sa krus. Dili lang kang Hesus ang adunay daghang nahitabo, ang iya usab nga mga tinun-an. Ang iya mga tinun-an nga nag-uban niya sulod ngadto sa Jerusalem, no? Nakigsalo kaniya dito sa pagpangaon, nagbudhi kaniya, nangawala, no? Makita ninyo nga kining maong simana, dako kaayo nga pagsulay sa mga apostoles. Karon nga namatay siya, napuno og kahadlok, daghang mga pangutana ang migawas sa hunahuna sa mga apostoles. Daghang kahadlok tungod kay nabati nila nga ang ilang kinabuhi wala nay direksyon, no? Siguro uban sa mga apostoles naghunahuna, asa naman kita, no? Gikan sa pag-uban-uban ni Hesus sulod sa 3 ka tuig sa ilang pag-uban kaniya diha sa pag-ayo sa mga masakiton, pagsangyaw, sa ilang paglakaw-lakaw gikan sa laing lungsod ngadto sa lain, no?
karon sa iyang pagkamatay nahuna-huna nila asan naman ta, no? Unsa na may atong buhaton, no? Na feel nila nga sulod sa tulo ka tuig naghago ta, inaani ra di gihapon ang ending, namatay ang atong Ginoo, no? Siguro ang uban nila nakaingon unsa may reward, no? Mora to, no? Nya manguli na taani, no? Daw walay nahitabo. Kini mga pangutahanan nangabot sa hunahuna sa mga apostoles. Gikan sa kinabuhi nga puno sa direksyon, gikan sa kinabuhi nga puno sa kaabtik, gikan sa kinabuhi nga puno sa damgo kung say mahitabo, karon nahanaw. No? Nahanaw. Puno sa mga pangutana, kahadlok, no? Uban gani nila, no? Nawala pa, no? Nibiya pa kang Hesus. Karon sa iyang pagkamatay, murag daw natapos usab ang ilahang plano. Tapos usab ang ilang hunahuna. Asa naman kita? No? Karon niining gabiuna, dako kaayo kini og epekto, no? Dako kay kining mensahe, no? Gilig-on pagbalik ni Hesus ang ilang mga pagbati, no? Gitagaan niya paglaom. Gitagaan niya mensahe nga tinuod namatay si Kristo apan say katulo ka adlaw siya nabanhaw, no? Nga ang ilang kahago, nga ang ilang kakapoy, nga ang ilang pagwan-uban kaniya, ang mga mensahe nga ilang gisangyaw wala matapos didto kundi adunay pagkabanhaw, adunay kabanhawan nga naghatag nila driving force, naghatag nila laing nga kainit nga bisan di ay namatay na si Kristo, magpadayon gihapon ang ilang trabaho, no? Nga ang tanan nga giingon ni Kristo nga siya mamatay ug mabanhaw, wala di ay nahimong kawang, natuman di ay gitagaan o katumanan nining adlaw. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, kining kabanhawan ni Kristo naghatag og paglaom sa mga apostoles. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, niini usab nga nanghitabo karon sa atong kalibutan. Ang tanang tao napuno sa kahadlok. Ang uban nga mga kauban, ang mga uban nga mga friends sa San Pablo Apostol, maklaro kayo nga puno sa kahadlok, no? Daghan og mga manifestation sa kahadlok. Ang uban nagpakita sa ilang mga pag-post og mga news, no? Nga makahadlok og samot, no? Naka mga pangutana sa atong hunahuna, asa man gyud kini? Asa man gyud ta padulong? Unsa man joy ending niini, no? Bago pa lang ako nakakitag news nga naanak ko no po'y second wave sa coronavirus. Buti pasabot nga adunay mga natakdan sa una nga naayo nga natakdan na pudog balik, no? Daghan ang mga pananglitan sa Amerika, daghan kaayong nangamatay. Unya ang mga researchers, aduna na may mga pipila ka gagmay nga mga breakthrough sa ilahang mga research. Apan niangkon gihapon nga wala pa gihapoy tambal, no? Dinhi sa Bohol ni announce na nga hapit na unta mahuman ang quarantine pero gi-extend na pod, no? Pero after the extension, kapangutan na sa nasabkitag na pa ba ni extension, no? Hangtod asa man gyud ning tanan mahuman. Usa ka subo kaayo nga news nga matud pa sa usa ka source, no? Di lang ko makasure kung sa World Health Organization ba or sa Department of Health nga nagkanayon karon kuno mas nisaka ang cases sa suicide. Sa akong pagpamalandong, ang dako nga rason ni ini tungod kay ang mga tao nawad-an na sa paglaom, no? Nawad-an na sa hope
or sa tungod sa kahadlok, wala na wala na magtanaw sa unahan. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, timing, no? Haom kaayo kining atong pagsaulog sa Easter Sunday, sa pagkabanhaw sa Ginoo. Tungod sa giingon na nako nga lig-on, kusog kaayo nga mensahe nga si Kristo mao ang paglaom. I think mao gyud kini ang gikinahanglan kanato karon. Ang paglaom nga taliwala ni ining tanan, taliwala sa mga kalisod, taliwala sa mga kakuyaw. Si Kristo naghulat sa unahan. Mahimo na tong suga, mahimo na tong guide nga maghatag nato og lahi nga kadasig nga mupadayon taliwala sa kapait ug kalisod, kay si Kristo naghulat sa unahan. Sama sa mga nahitabo sa mga apostoles, no? Ang pagkabanhaw ni Kristo mo'y naghatag nilag lahi nga zeal, lahi nga kasibot. Kining kabanhawan usab maghatag usab unta kanato og susama nga kasibot nga mupadayon, nga mo sagubang sa tanan nga mga kalisod, sa tanan nga mga kapaitan, sa mga tanan nga mga inconveniences, sa tanan nga mga kahadlok. Kay si Kristo dili Ginoo sa mga patay, kundili Ginoo usab sa mga buhi. Siya ang Ginoo sa yesterday, today, and forever. Siya ang maghatag kanatong paglaom taliwala nining tanan. Atong himuon ang mga pag-ampo sa katawhan. Ang kahayag sa nabanhaw nga Kristo nagadan-ag gikan sa kandila sa Pasko. Hinaut unta nga kining kalayo sa pagtuo dinhi sa atong kasing-kasing, magdasig kanato samtang atong ihalad ang atong mga pangamuyo alang sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan. Moingon kita, patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa tibuok simbahan nga atong Santo Papa o mga kaobispuhan magsangyo unta sa makaluluwas nga hitabo sa Pasko sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa kanasuran ni ining kalibutan nga ang gingharian sa nabanhaw Ginoo mukaylap ngadto sa tanang katilingban o kultura, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga gibunyagan ni arong mga gutlua nga hawa sa kaulipnan sa sala, magpuyo sila sa bag-ong kinabuhi sa nabanhaw nga Kristo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang niining nagasimbang katilingban nga makigambit kita sa malipayong balita sa pagkabanhaw ngadto sa tanan natong ikahibalag, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga nangamatay, kay namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Amahan, dawata ang mga pangamuyo sa imong simbahan nga nagasaulog
sa mahimayaong kadaugan sa imong nabanhaw nga anak, among Ginoo, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ugamhan ng Amahan, ikaw nagahatag kanamo grasya, pinaagi ni ining mga timailhanan sakramental, ug nagtug-an kanamo sa mga katingalahan sa imong makitang gahom dinha sa bunyag. Gigamit namo ang imong gasa nga tubig nga imong gihimong mabungahon nga timaan sa grasya nga imong ihatag dinhi niining sakramentuha. Sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan, ang imong espiritu nagalihok ibabaw sa katubigan aron sukad ni adto mahimo kini nga tinubdan sa tanang kasantos. Ang mga tubig sa dakong lunop, imong gihimong larawan sa mga tubig sa bunyag, nga nagawagtang sa sala sa og magpasudong sa kaayo. Latas sa mga tubig sa dagat sa nga pula, gidala nimo ang Israel gikan sa pagkaulipon, aron mahimong larawan sa balaang lungsod sa Dios nga naluwas sa gapos sa sala pinaagi sa bunyag. Didto sa mga tubig sa Jordan, ang imong anak gibunyagan ni Juan ug sa espiritu gidihugan. Nagbuot ang imong anak nga ang dugo ug tubig mubuhagay gikan sa iyang kilid samtang nagbitay siya sa krus. Himua sa imong pagkabanhaw ang mga tinun-an iyang gitugot. Lakaw kamo og tudloi ang tanang mga nasod. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa Amahan, tan-awa karon nga mahigugmaon ang imong simbahan ug abliha alang kaniya ang tuburan sa bunyag. Pinaagi sa gahom sa Espiritu ang grasya sa imong anak, ihatag sa tubig ni ining tuburan. Ang tao sa imong larawan, imong gibuhat, sa sala siya hugasi, diha sa bag-ong pagkatao, pinaagi sa tubig o sa espiritu. Nangamuyo kami kanimo Amahan, ug sa imong anak, ipadala ang Espiritu Santo dinhi sa mga tubig ni ining tuburan. Ang tanan nga gibuhong uban ni Kristo dinha sa kamatayon pinaagi sa bunyag, mabanhaw uban usab unta kaniya ngadto sa kabag-o sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga tuburan sa tubig daygon ang Dios, hatagi siyag himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan.
magampo kita. Mga hinigugmang igsuon, magampo kita sa atong Ginoong Dios nga iyang panalanginan kining tubig. Nga iyang hinimo ug nga atong gamiton aron paghandom sa atong kaugalingong bunyag. Baguhon unta niya ang atong pagkatao ug ampingan unta kita niya nga maunungon sa espiritu nga atong nadawat. O Dios nga among o Ginoo nga among Dios, karong gabiuna ang imong katawhan nagtukaw nga nagampo uban ni kami samtang naghandom kami sa mga misteryo sa imong pagpamuhat ug sa labaw kadakong misteryo sa pagpangluwas. Bendisyonik kining tubig nga makapalambo sa binhi dinhi sa kaumahan ug nagahatag kanamog katagbawan ug kalimpyo. Imo kining gihimong sa ulugon sa imong kaayo, pinaagi sa tubig, giluwas mo ang imong katawhan ug gitagbaw mo ang imong ang ilang kauhaw didto sa kamingawan. Gisangyaw sa mga propeta nga ginamit ang tubig maghimong ikawng bag-ong kasabutan uban sa tao. Pinaagi sa tubig nga gibalaan ni Kristo didto sa Jordan. Gibag-o nimo ang among makasasalang kinaiya diha sa paghugas nga maghatag og bag-ong pagkatao. Itugot nga kining tubig maghandom namo sa among bunyag ug magpaambita kami sa mga kalipay nga sa among igsuon nga gibunyagan ngadto sa misteryo sa Pasko. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga hinigugma ko diha ni Kristo, pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo pinaagi sa bunyag aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, bag-uhon nato ang mga saad sa atong gihimo sa atong kaugalingong bunyag. Kanus-a gisalikway nato si Satanas ug misaad kita sa pag-alagad nga makanunayon sa Dios dinha sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Busa, nagasalikway ba kamo kang Satanas? Nagasalikway ako. Og sa tanan niyang mga buhat? Nagasalikway ako. Og sa tanan niyang mga haylo? Nagasalikway ako. Nagatuo ba kamo sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo ako. Nagatuo ba kamo kang Hesukristo iyang bugtong anak atong Ginoo nga gianak ni Maria nga Berhen, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay ug karon nagalingkod sa tuo sa amahan? Nagatuo ako. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga simbahang Katoliko, sa kaambitan sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon? Nagatuo ako. Ang Dios, ang gamhanang amahan sa atong Ginoong Hesukristo, mihatag kanatog bag-ong pagkatao, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug gipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya, aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen.
Aron natong awiton ang awit sa paghalad. Mga igsoon, pagampo kamo, aron nangako inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapusdanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawatang mga pagampo ug ang mga halad sa imong katawhan. Tinabangan sa imong grasya, kining maong misteryo sa Pasko sa among kaluwasan, maghingpit unta sa makaluwas nga buhat nga imong nang gisugdan dinhi kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo, Manaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat nga malipayon kami nga magadaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni ining gabhiuna nga mahimayaon kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod ni iniuban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug ang tanang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gadi ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo espiritu ang pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas, umihatag niningadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa mapaagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo buhata kinaron paghandom kanako. Ato karon isang yaong misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Nining paans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip. Nga ngayan nga mga tubang moalagad kanimo.
Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginuay mo simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa bangamo mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag ganha kanimo makagagahom nga mahan. Dihas kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon naron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoo Hesukristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala kundi pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong pagkamanagsuon. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kinimaw si Kristo. Siya mo kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga salas kalibutan, bulahan kitang gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuwa ako nga ikaw anaa sa labing malaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ining maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat, alam sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanawa sa kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadan nyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia.